Ning daddy, oh Dio. Tanawan na sila nga dua. Good morning, ane kay daddy. Good morning, ane kay daddy ka. Good morning, Daddy. Pakita ka daddy mo bingaw. Ting ang baby, oh. O, tulog ka na kay mami. Pakita na yung hair, nagapu-gwapo. Dali. Bo, suplado. Bo, hindi. Nagapu-gwapo. Hindi. Pandalan mo, brum brum. Yay! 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 Ala, gali si Manang Queen Queen. Yay! Ala, si Manang Queen Queen. Ganito kami TV. Walang kalamansi. Company mo tripping niya. Kalamansi, iyay mo yan na tripan niya. Besyo, daddy. Oh, ano yan, bo? Ginaginaw niya yung kalamansi, oh. Oh, ingid yung baby na mo niya. Wala lagi daw. Kalamansi na lang. Oo, luwi-luwi mo ng baby. Nami, ah? Nami? Aslom? Kuya busy. Tablet lang, tablet. Kapoy na sampang. Ay, aba ba? Anya gali na... Gani. Make me na... Ah, balaan niya akong dinapit ng ginayabihan, no? Ayaw ka! Kasi sinamit yung pinakain sila. Ayun na. Oh. Madulog naman yan. Maula naman yan. Malagaan lang. Naman ko na mabiyahe sa motor and maya. Di sa mabutan ko kung sa yabi yun. Na, si Adumit maya, di ka. Sa merkado lang ko, sir. Anong? Dulong ko ni mo, ah. Sa merkado lang, ah. Kay Chan, dako na, oh. Dako na mo Chan, kay. Bo. Si Jinjin. Iya pa, ma. Tawakon pa, ma, daddy. Kayo. Anong isaw, oh? Jen! Pagkita ka maming isaw. Hi. Wow! Che! Pasibasko kang ulan, oh. Uga, pasiri, kakag. Pasibasko kang ulan niya, dad. Uy mo mga baby, so galantaw tablet. Say hi kay daddy. Good night na kay daddy. Night. Flying kiss, anay. Oh, good night na kay daddy, oh. Ayun, good night, daddy. Daddy. Flying kiss, anay. Dili tulog kay mami. Good night, daddy. Good night, daddy. Si Jinjin. Gapasakwat.